Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayo makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado og pitsa 29 na buwan mahigala sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagman-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mahigala ang International Criminal Court, ang Appeals Chamber niini may basura sa hangyo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte og interim release. Straight to the point. Katarig pagtagad do butaga mga kaigalaan sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mahinungdan nga mga Duterte supporters emosyonal sa desisyon sa ICC nga dili makapauli o makagawa si Duterte gikan sa iyang detention cell. Straight to the point. Ato nga hatagag pagtagad ni mga kaigalaan unsa man ning interim release. Ato ning hatagag pagtagad mahigala although dili pa ni sa mahigala final nga decision mga kaigalaan sa ICC labot sa iyang kaso, pero dakong butang unta ni kay sama ni mahigala ba no dunay mga similarities although dili gyud siya mga higala the same but dunay similarities sa bail bond dinhi sa Pilipinas. Straight to the Nga point. while magpending ang kaso, samtang magdagan ang kaso, mahimo unta mahigala nga makagawas ang usa ka akusado while pending mahigala ang kaso. So daghan ni mga arguments nga gipresentar mga kaigalaan sa abogado sa depensa mga kaigalaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Usa ni ini ang humanitarian nga reason gumikan mga kaigalaan kay kapina sa 80 anyos ang kanhi Presidente mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Apan gibasura kini mga higala ang maong hangyo. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad lubutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa Pikas Bahin dismissed Bulacan First District Engineer Henry Alcantara miuli sa mabot og 110 milyones cash sa panudanan sa gobyerno. Straight to the point. Tinaghan ng kwartaha mga higala oy. District engineer ni mga kaigalan ha. Ambot og medyo pa ni mauli tanan in the RV. Paano napay nahabilin mga kaigalaan, iyan ang giuli mga higala pero mura og ganahan pa siya magtan-tanaw siguro sa uban. 300 milyon ning iyang igiuuli mahigalas gobyerno sa pangurakot mga sukid tigpaminaw na uli 110 milyon pa. Patindaghan ng kwartaha mga sukid tigpaminaw eh. Straight to the Ato point. ning tagapagtagad mahigala no. Kuan lang sugot lang ang gobyerno mga higala nga sige, ang 300 milyon nga iuli lang sa nag-unsay madata-data nimo. Sayon kay mahigalang gikuha ang kwarta karon ipauli iagi og data-data. Ato lang iagi kataw-katawa mga sukid tigpaminaw. Nagatanig pagtagad rubutagas atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Grabing korupsyon mga kaigalaan kanaha sa level pala na sa district engineer. Kana si Henry Alcantara wa pa mawot mahigala sa level dito mahigilaan sa regional director. Ngadto na mahigalas DPWH ng mga kadagkuan undersecretary ngadto na sa secretary. Og inguman ngadto sa mga politiko ang maoy sponsor anang maong mga proyekto didto sa Kongreso. Straight to the point. Kaganda nagpagtagad rubutagas sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ona point. nga ugmang adlaw dunay ipahigayon nga rally mahigala ang whole entire Philippines kining rally mga sukid tigpaminaw marcha mahigala batoks korupsyon. Og unya dinhi sa ato gipasiugdahan kini ni Bishop Abitoy mga sukid tigpaminaw kining maong pagmarcha protesta batok korupsyon nga unta mga sukid tigpaminaw nga mapaminaw ta mga kaigalaan og ang atong sentimento madungog nila
nga dili pata satisfied ining ila karong gihimo-himo kunuhay nga investigasyon sa trilyon peso march ugmang adlaw atong ipabuhagay ang ato mahigalang mga kahiubos og ang ato mahigalang opinyon, ang ato mga kahigalaan nga gibati labot ini mga nahitabo sa atong nasod karon labi na dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Ang Cebu trilyon peso march nga paghimuon mga sukid tigpaminaw. Marcha kini mga higala, no? Mismo si Bishop Abitoy mao mga higalay na nawagan ini. Busa ato ning hatagag pagtagad mga sukid tigpaminaw gumikan kay pagpadayag ni nga kita wa malipay ining mga panghitabo sa atong palibot karon nga grabe gyud mga higalang korupsyon. Straight to the point. Labi na mga higala ang flood control projects nga ang grabing korupsyon sa 2023, 2024 og hangtod karon. Straight to the point. Unya kining korupsyon makamatay gyud. Kay tiaw mo na mga higala ning nahitabo sa Tino o tinaghanang nangamatay. Pero kining tanan nagsugod gyud ni mga higala sa mga kurakot nga mo'y hinungdan nga nangaupaw ning atong kabukiran. Straight to the point. Kinsa man ning mga tawhana, ang pagpahimos mga higala sa pagkwari dito, kwari diri. Grabing kwari mga sukid tigpaminaw, pipila ka mga tao lamang ang mga kurakot nga niburot ang bulsa. Straight to the point. Sa way pagtan-aw nga daghan mahigala ang naapektahan. Kay of course, kung ang atong kabukiran mahimo na mahigala mga upaw na, kung saon naman na mga kaigalaan pagpugong sa tubig, di na mo absorb ang tubig mo, dakinas na lang mga kaigalan panahon sa uwan, didiritso na ang tubig. Wa nay mo absorb mga sukid tigpaminaw, wa nay mo surop nga ngadtos kabukiran kay nga upaw naman. Straight to the Nang point. kinsa may responsable ining pagkaupaw sa kabukiran. Ngano man, kinsa man ni mga higalang mga tawhana, kumusta man ang taga-DNR, kumusta man ang leadership sa Sugbo mahigala atol sa grabing kaupaw sa atong kabukiran, kinsa na mga lidera. Straight to the point. Tiya mo na mahigala, timan ininyo maayo. Grabe ng korupsyon. Ang nahitabo na daan pa lang. Magputol ka gani mahigala, kahoy diha sa imong kaugalingong tugkaran. Kahoy lang ha. Nga imong tugkaran pa lang imong yuta, magputol ka kahoy, daghan kag pangayoong permit gikan sa DNR. Straight to the point. Mahimo ka pang mapriso kay imong giputol ng kahoy nimo. Nga naa ni tubo sa imong yuta wa kay pananghid sa Department of Environment and Natural Resources. Pero ngano man nga kining atong kabukiran nangaupaw man gipahagpahakan man ngano man. Anong sayon-sayon man lang nangagihimo. Straight to the point. Unay timailhan mahigala sa grabeng korupsyon ug way pagtan-aw sa mga tao mahigala nga maapektahan ni ana, Way pagtan-aw sa pagribinta unya, pagbawas unya mahigala sa kinaiyahan. Straight to the point. At pagtagad o butaga mga kahigalaan. Unya ang kasapaan mga higala, gibugal-bugalan, gikwari pa ganito mga higalang Mananga River. Straight to the point. Og unya ang flood control projects nga wa magkadimao, dunay mga ghost, dunay mga substandard. Kini mga higala og uban pang mga corruption issues mo ni ang ato mahigalang mo express ta, atong ipadayag, atong ipabuhagay ang ato mahigalang gibati. Aron masayod sab sila nga di mi satisfied ana inyong gibuhat nga investigasyon ha. Ayaw mig puyok-puyok ka dire. Mura lang may mga bata nga inyong ulog-ulogan. Straight to the point. Now, kinsa may labing kurap ani? Kung atong subayon mga kagalaan, doon na gyud. Doon na gyud, di man ay mahimo ni mga gagmay og mangurakot lang mahigalagway mga pagtugot sa mga dagko. Straight to the point. Doon ay uban mahigalang ilang gidipinsahan tong dako. Pero mumaltsa gyapon ta og ugaling mahigala kaya nila nga dipinsahan gyud. Ang labing dakong kurakot may na lang ang ato nakuha ron gagmayng isda pa man ni taga Region 4 man ganit ni mga higalang mga taga DPWH nga gipangkiha karon og nagawasan og warrant of arrest. Pero ang ato mahigala nga pun-i pa ninyo pun-i pa pun-i. Og di man gani mga higala maapil ang presidente bisag ang speaker na lang. Akala ni agi kataw-katawa mahigala kana kung doon na ebidensya gyud nga mutumbok. Kay mingo mas na mahigalang kuwang pag yung kunong ebidensya. Pero ni apod mga higala mga congressman na, kontraktor pa. Apil pong pasakaan o kaso mga kaigalaan. Straight to the point. Pagtagad rubutaga sa tuban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Pero point. sa pikas bahin mga politiko sa lokal o national nga mga level gidid-an sa pag-istorya o pag-apil sa anti-corruption rally dinhi sa Sugbo ug mga adlaw. Straight to the O point. sa usa nga bantayanan ha.
Og I hope mga kaigalan ato mga speakers nga doon nagyoy klaro diha pod nga kanana ang pagbatbat din na mahigala nga kana bang maundanon sad prebuyag. Ay lang sa papila ng mga politiko nga sakto po ni mahigala politiko sa lokal o nasyonal dili mo pa istoryahon. Kay may mo istorya ning uban mahigala bida labi na kini mga kurakot may kini dag istorya. Ato ni hatagag pagtagad lubutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga ralyista nga manawagan alang sa military back reset o kudita subay sa imong anti-corruption rally panakpon sa kapulisan. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala depende na ha ato ning i-evaluate og maayo mga sukid tig paminaw. Og kabahin pa ba na sa freedom of expression or duna na mahigalay destabilisasyon mahigalang himuon. Ato ni tagag pagtagad dong butaga sab sa atong pabanuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kadtong driver sa wing van nga si Francis Anthony Narvasa kinsa gitaktak sa trabaho. Human migamit sa company vehicle aron masalbar ang naanod sa baha didto sa Kutkot River. Hatagan kini og pasidungog sa Department of Labor and Employment. Mao ni sakto mahigala kining maong wing van driver nga nakauna sa mahigala unsay tarong nga himuon. Unsay bayanihon nga buhat. Kung ang daghan ang nakadaig niya mga kaigalaan kay iyang gigamit ang wing van nakaluwas og unom ka kinabuhi. Straight to the point. Nakita ginato mahigala sa video. In fact, ato mahigala na interview des DYHP RMN Cebu kadto si Francis Anthony Narvasa. Muna kong inan kining imongan duha ka ngan pulos ngan og Santos nahaom sa imong kinaiya. Pagtan-aw nimo dito unsay angay buhaton ba ang desisyon ba nimo? Diha nga desisyon, no? Dunay mga tawo na kinahanglag tabang og ang iyang wing van mahigala mo'y dako og dili maanod mahigala ato nga portion nga kato nga lugar. Mo'y gigamit may kagalan giitsahan og PC og gibira kadtong usa ka pamilyahan na luwas. Lain pang tulo ka individual ang naluwas, so unom tanan ang iyang naluwas. So daghan na nakadaig niya. In fact, ang Police Regional Office 7 nidaig yun niya sa bayanihong buhat mga kagalaan. Didtong kapulisan nakakita sa video si Governor Pambari 4 gitagaan na ni mga higalag pasidungog. Karon ang Department of Labor and Employment sad ang muhatag og pasidungog. Kay mao lagi ni mahigala angay matarong lang sad nga tagag pasidungog. Dirito sa sibianan atong interview kay luoy taon iyang kahimtang human sa nahimong hero inay pasidunggan. Atong gikunik mga higala nga interview na to diri nga mapasidunggan gyud taon to siya kay kaluoy ba in taon. Kay liman ka human sa iya mahigalang gipanghimo, no? Wala to siya magdaho mahigala may gini ato na on air des to sibianan DYHP. So mao to mahigala nga na kuan gyud ni nabutyag ni tanan. Kay permiro mga kigalan wa lang gyud taon. Mura lang gitaw wa itabang siya human sa iyang pagtabang wa lang gidaghan mahigala nga ingon ta nagdahom siya nga kon wa lang ang iyang pagtabang lang gyud nga wa magkinahanglan mga higala og dunay mga mupakpak wa tabang lang gyud adto panahon sa bagyo mga sukit tig paminaw unya unsa may iya nahimo hinuon nga nadawat pagpauli niya mga higala sa ila ang kag iya sa van mahigala nga insect na suko niya kay ngano nga iyang gigamit ang van mahal kuno kaayo ang van. Itantang siya sa trabaho kay ngano nga nagbuot-buot nga mo gigamit ang van. Na siguro sa insect mahigala ikaw gamit ako van ha? Kana mga van mahal pa na sa tao ha. Ikuha taong yawi mga sukitig paminaw. Ambing yawi ha. Bidang luuya taon kung buto naon mga kahigalaan. Pero ato to na tagaag pagtagad mga sukitig paminaw. Nana maguna lain-laig pananaw ang tao ba. So kadto siya inaana mahigala nga driver sa wing van pero nakakita sa unsay mas importante. Unsay mas importante sa tanan. Importante ang kinabuhi kontra sa butang. Pero lahi may nakita mahigala siyang amo. Importante ang butang. Ngano imo man ang girisgo ang butang diha pag luwas-luwas ang mga tao. Daot na makina ha. Ato yung pagtagad doon pero at least na appreciate mahigala sa ato na mahigalang pagdalas kahanginan daghan mahigala naka-appreciate og in fact karong bag-o mahigala ang Department of Labor and Employment mismo mao mahigala muhatag sad og dugang pasidungog.
Kini og uban pang mga isgutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado